Kat ni insan nyo, rumor lang kat sa bali tikit kita na imbis nga ti mata na kat pababa kat nakangato, tadyo si daw na di panunutin na. Kita ita nakakita man yun, naisip niya kung ano bang mas masarap na sahog, papaya or sayote kahit hindi kanya ay piman kamat insan, anya kamutan. Ang kamatagpan panunot ati madi, kita ita nakita naman yun, bayabas nagtangkan lang arudon, yung pilitin naman yun. Kit pinadas na amok tumot lang, hamumat lang makagat dayta. Nakita naman yung natumba, dinamag na kini uncle na naiyangin ka no di kalman tanapig sa ti angin. Kit nakurangan iso na iso nga. Kailangan na nga nayunan iti maysa tap na umunay nga sida nda. Kit dayta niya nga tati pampanunuto man yung insan. Kit dayta kinagat mo di bayabas nga inalamhan mo nga maramanan. Kat nagtangken, nagpait, gamin katututbras mo gayam luko. Kat dayta gaputaham mo na injo di bayabas na natangken, timangad ka di nga to nakakita ka ti kakaw. Ngam gaputaham mo kaya ti umuli isungan, nakuha ka sa tingin lang, nabusog ka na. Kat dayta kinitam lang, hamungurod ang mo ti umuli kat nakita manin di mangga, paspas umok mo ko namanin, umuray hamo nga kanya nga rod uncle, kanantim nga baak dayta, di ba? Hindi kwan, bilbilangan mo no ka ano nga mabalin, gumatang ka ti aramang ta isiusimon to. Tapos dayta di aba, gabi. Ngan, sayang matagit yung mangga na yan, nagtitinag na nagpigsa gamin ti angin di kalman. Adupay ko mati maisawsaw ti aramang. Kat inugasam nga rod dayta, dinawat mon. Panpanunutom na niya ti isagpaw mo dita, nakakita ka ti saba, nagala ka kat daytan. Bye bye, thank you.